Hello mga ka-idol, maayong gabi eh. So, tubagon ako ni mga pangutana mga ka-idol no nga nagtambak ni ni mga pangutana diri sa kuang messenger niya. Grabe kadaghan mga ka-idol niya kasagaran. Ang ilang mga pangutana is muingon gyud sila nga giunsa man gyud nako pagpadaghan sa akong mga followers diri sa Facebook. Okay, so hatagan ko nako og mga tips mga ka-idol kung giunsa gyud nako. So kani nga page mga ka-idol Noel TV Vlogs gi-create ni nako pagka tuig 2024 abulan kadto sa July. So mag 2 years na sad ni karong tuiga karong July pohon. Okay, so ang gibuhat ra gyud nako mga ka-idol, upload ra gyud ko kada adlaw no, buntag, udto, hapon o gabi eh. So reels og picture akong ipang-upload. So diri sa buntag duha, diri sa udto duha, sa hapon usa, ini kagabi duha na sad. And then dili lang kay sige ra ko og upload og video og picture kada adlaw, gisabayan sa nako og proper engagement. Moadto ko dito sa kuang wall, mutanaw ko og video sa kuang mga kapwa content creator, and then mo like ko, mo comment sa ilang mga video. So abutan mga kaidol og mga 3 weeks, wala pay buwan diha na nag-viral sa akong video, duha ka buok reels video. So mo to mga kaidol, abutan og isa ka buwan ang akong mga followers no, ni saka gyud siya, niabot na og 15K. Oh, nana siya mga ka-idol no. Mo ni nakanindot mga ka-idol, basta consistent ka ni ka mag-upload, kung gihan ka mag-upload og video ka nang nindot pod, nya engaging kaayo, relatable, sim sa kuha, relatable kayo kung mga content diri sa bukid. Mo siguro hinungdan mga ka-idol nga daghan ang mo follow sa ako ano kay relatable kaayo. Nya mo na mga ka-idol, once nga kugihan gani ka mag-upload og video o pictures, so mapansin ra ka ni algorithm kadugayan mga ka-idol. Kay mo man ay tan-awon gud niya mga ka-idol, basta kugihan ka mapansin po ka niya. Nya kana po nag-engage ka mga ka-idol, usa sad na sa hinungdan nga mapansin sad ka ni algorithm. Oh, kay kugihan man ka nag-engage. So mao ra na akong gibuhat mga ka-idol no. Consistent gyud ko ga-upload hangtod karon. Wa ko'y absent og upload kada adlaw. Ako gyud nang gi-maintainer ang pag-upload nako diri. Mo ni ako ang mga followers mga ka-idol kada adlaw sad na gasaka. Kada adlaw na siya gadugang. Nya kaluoy sino o mag road to 1 million ako dire. So mao na mga ka-idol. Akong advice din ninyo, labi na sa mga baguhan diha nga moingon sila bitaw nga ngano man ni idol nga pila na ko kabulan dire. Mao ra gyapon ako ang mga followers, wala may pagsaka, wala may pag-uswag niya ni us-us sinuon. Yan. So ang uban gani 1 year na mao ra gyapon ang mga followers wa man ni saka. So mao ra ginibuhatan ni mga idol, upload lang gyud mo og video kanang nindot nya mga picture sad apile nya kamo na magbuot mga idol unsa inyong ganahan nga content. Nya ako mga idol kay pangbukid ra kayo no, inato ra kayo akong mga content diri sa bukid nya ngano man gyud ni dagan akong mga followers. So ang reason siguro ana mga idol, nakarelate sila sa ako ang mga video kay mao man ay kasagaran jud mga madawat na ko nga feedback diya sa comment section sa mga mag-PM sa ko ang nakarelate sila, nindot daw akong video kay makarelate sila, makahinumdum sila sa kaniadto, labi na sa akong mga followers no diha sa gawas sa nasod nga medyo na arang-arang na ilang panginabuhi karon. So makarelate sila makaidol sa akong mga trabaho diri sa bukid nga kanang naguna ko. Ako ayun ang ipakita diyan ninyo mga ka-idol no, sa walay lipod-lipod kung unsay akong gipangsud-an diri. Ako apo nang ipakita ninyo nga inato ra sad kayo, nagsud-an kog bulat, kamunggay, utan. So mao na makarelate sila sa ako ang mga video. So mao ra na mga ka-idol no. Palihog na lang ko og like ug share sa akong video mga ka-idol kay para usab makatabang pud ta sa uban nga labi na nga maupay pagsugod nga una sila ay makuha usab nga mga tips gikan niini. So salamat.